Good morning! May buntag, ma'am. Buntag diha, ma'am. Morning, ma'am. Unsa man ni ma'am nga imo magiming gipag-costume man? Singing contest, competition, Lagi challenge. sounds ni siya, nya na prestige, na poy kon. Nya lupig ni taguroy, ma'am. Dili, si Taguroy kay judges na siya ha. Ano man? Kamuray contestant kamong tulo. Kay kuha na siya, semi-finalist na siya sa American Got Talent. So, judges na siya. Nagi contestant na po judges. Ah, sige, nya kami lang tulo magbangga ni. Kamuran tulo. Oh. Unsa man ni ma'am? Nani action ay Kuha na siya. Ang iyong kantahon, Bisaya Remix. Bisaya remix. Oh. Sige. Mara na, ma'am. Remix ang medley. Isago ang medley ang remix. Sige na, ma'am. Ang makadaog, 5,000. Premium, ma'am? Oh. Oh, 5,000 ha, ang premium ha. Oh, nakakita ko, Agarahan okay. kita kwarta. Okay. Ah. Yan kisa may muna ni, ma'am. Ang muna, sige. Kuan mo kanang sinitsang mo o pikgunting o lumpia. Unsa man siya ang Ganay. Unsa man siya nga ni? Ang hayang og ko. Sige. Malahi mo muna. Sige. Sinitsang. Oh, sige na. Una. Sige, ikaw na limo koy. Sige. Mo action ni ma'am no? With action. Wala. Nangala si Maria saking gikan sa Islam, saking akong mamuli usara ang bunga I got the big banana, you give into Maria, apply it for Korea, apit upi Korea. Ang saging nabihang dagpuan na kita'y ilawom sa palwa, gipupuhas kang kulba, ikukot ko sa gorilya. Okay, dahil sa ma'am. Eh, tugtog-tugtog. Bila napalil layo-layo Hinggasal kay muling pasibuto Mabaliling matuyo Puro kau baliling pamalayo Upang kaunan paliling matuyo Puro kau baliling pamalayo Yes! Sanad, Ernesto. Saksi ni ana siya. Saksiring kabulakan Saksiring kalangkaman Ubus niya itong dagungka Di tumataw ang akong anak nga unggoy Itabon katuang kangingin Ko'y ginaguman man ang langit Ang nagkatako ng kalit ni ilakain Ang butog nga noon sa ba Natabka sa akong gugma Tuyo akong pinili Yeah, come on Agot lang aning kinabuhi Isa
at kukini sa langit. Imong katawa, akong kasakit. Ang suga sa kabalaran. Mapalong lang ito sa lugnanan. Sa ibabaw sa ibabaw na lukot. Ayaw kalimot pag-ibot. Aron lang manimahong kunod. Ma'am, ako sa kanta ma'am, kaya may Islam na. Sige. Pag-awa na sa okay, kawanan mo. For the next video ko naman, manggingon niya. Okay ma'am, isa may naon na judge. Dira ma'am, basahan niya ang champion ma'am. Kinsay na ka daw. Hatag ma'am. Muna ako ang anak ko ano rin nga pinamarilaki. Nung nalaman ko talaga ito yung Nagisol ko pagtimbang-timbang. Ang nakadaog. Pati Sa na average nga pagtimbang. 100%. Yay. Mausi. Dadadada. Nakaklo. Ragnagunggoy. Ano nga tawa mo mga kamuntulo, puro man mo unggoy. Apel judges ma'am. Ang nakadaog. Hala, dadadalang. Anak ko galiwas. Matay Si ko. Ernesta. Ay sa ma'am. Isa may kapili na ma'am. Si Tagoroy. Pagkataon Atong to. judges. Pagkataon to judges ma'am, kaya ano yan namin pagpili. Kaya bago daw ang kanta. Sige. Sige. Patang. Kanta Tagoroy para matuhuan ang imuhang. Oh, okay. Kuan. Unsa to ma'am? Imuhang. Kanta. Isa may kapili kasi daw. Kilala mo kanta ka. Kanta ke. Anong kanta mo nga, kuan ba? Kanta Tagoroy. Atong judges, binibag ko na yung judges. Semi-finalist siya ka sa kuan, American Got Talent. Akapila lang, akapila. Okay. Yeah. Ano, parang dari. Action siya ka. Oh. Okay. Oh. Ana lang. Sige, ana lang. Ano? Hala! Yawa. Mo ni ang awit sa judges niyong may laki. Oh. Ah, Yawas. Sipili mo ng lili sa karaplinan. Nakakita og baksan iyang nadapan. Yawag tirada. O gibaligya sa merkado muay suga. Ang halin iguran giiskatin.